Ang mga nagatuo kang Hesus gikasilagan sa mga tao sa kalibutan. Juan Kapitulo 15 versikulo 18 hanggang 27. Mingon pagayod si Hesus, kon gikasilagan kamo sa mga tao sa kalibutan, ayaw kamo katingala tungod kay nahibalo kamo nga ako mao ang una nilang gikasilagan. Kon sama kamo sa mga tao sa kalibutan, higugmaon nila kamo. Apan gikasilagan nila kamo tungod kay dili nila kamo kauban, kon dili gipili ko kamo gikan kanila. Hinumdami ninyo ang akong gisulti kaninyo nga walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Busa kon gilutos nila ako, lutuson usab nila kamo. Ug kon tumano nila ang akong pulong, tumanon usab nila ang inyong pulong. Hining tanan buhaton nila kaninyo tungod kay nagatuo kamo kanako, ug wala sila makaila sa nagpadala kanako. Kon wala ako moanhi dinhi sa kalibutan ug magtudlo kanila, wala unta sila'y tulubagon, apan karon dili na gayud sila makapangulipas sa ilang mga sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Kon wala ako maghimo og mga milagro sa ilang taliwala, nga walay laing makahimo, wala unta sila'y tulubagon. Apan bisan nakita na gayud nila ang akong mga gihimo, nasilag pagihapon sila kanako ug sa akong amahan. Sa ilang ginabuhat na tuman ang nahisulat sa ilang kasuguan nga nagaingon, gikasilagan nila ako sa walay igong hinungdan. Mingon dayon si Hesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan. Siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magtutudlo sa kamatuoran. Ug kon moabot na siya, mosulti siya mahitungod kanako. Ug kamo kinahanglan mosulti usab mahitungod kanako tungod kay kauban ko nakamusukad pa kaniadto.